Miawhag karon ang Department of Social Welfare and Development kon DSWD-7 sa katawhan nga dili mohatag og bisan unsa sa mga tawo nga magpakilimos sa kadalanan, ilabi na sa mga bata. Gihulagway sa opisyal sa DSWD nga gigamit sa ubang mga mendicants ang panahon sa Pasko aron makapanglimos nga maghatag og dakong peligro sa kinabuhi sa mga naglaroy-laroy sa kadalanan. Kung manaygon man, gikinahanglang adunay ipakita nga permit gikan sa LGU aron ma-monitor o ma-regulate ang mga himuon niini alang ra usab sa ilang proteksyon. Kung adunay magpakabana kay naluoy sa mga nangayo og pagkaon, awhag ni Direktor Shalane Marilo Cero sa DSWD Region 7 nga mag-organize na lang og kalihukan sama sa feeding program aron mahanay ang paghimo sa akto sa kaluoy sa mga tao. Hatag ta kay gusto tang mutabang na ay daghang institutions nga pwede ta mo donate or mo provide sa maong assistance so that they can just bring all those children and provide them simple services or food or give something for education or give something nga makasupport para sa mas maayong mga activities para sa mga bata.